Tats, tanaw itong isda, tats. Galaway-laway po. Siyempre mga tats, kay unang dunggo pa man na og sayo pa man, di siya ta magdala og sudanon no. So ato sa nang ibaligya dito sa timbangan mga tats. Kay taod-taod mga tats na nang mag-abot-abot no, mo nang nata sa timbangan kay ato sa nang dispose para makakwarta sa ta. 160 ang kilo, barato lang. Oh, take na tong timbangero diha. Oh. May mga timbangero mga pugi pa, pugi. Pila kilo? 20. Jay, 21.5 lang ni Jay. 21.5. Op. Turato mo tats. Ato na katata. Oh, pa tats. Oy. 160 lang kilo mo tats. Ato sa tayo baligya tats kay unya na tamanudaan. Nasa to pamugas. Kapay daga mo dunggo ron. Oh, tara pod. Tara. Pakuha mo din nukos mga tats. Nukos mo din makarga ni. Ano isbakan dito? Na. O katoro. Nukos. Halo mo din ni matats. Oh, amag. Nukos. Kami ano mga isda. Oy, di mapresko ha. Balintong bo. Arge ma'am. Pangalan daw, pangalan. Ha? Paano sa bangka daw? Amag ba? Amag ba? Wapo yung isda matatso kay klase-klase ni. Amag, ni nukos. May tulay. Oh, napay ka ng budburong nga gagmay. Balintong itaw. Oh, dami ba kay paksyon nga tats? Oh, napadyod. Ako pure jud to, sila lo may daghan. Og dili lang kay nukos og tulay iyang kuha mga tats, kung dili nakakuha pa jud sa barilis. Tanawa gisabak na lang gina sa libor kay medyo gamay-gamay maguna mga 30 kilos na mga tats. Pero dako na naghalinon. Unya pila ra may starting ato mga tats kay naara man sa sulod sa Pisport, naara sa mga atbang. 500 ay starting ato. Og kani mga tats akong amigo pud ni mga dagko pud ni sa lawod na ni sa gikan. Grabe pagkabinas ng bangka mga tats. Kini nga bangka mga tats nakakuha ta dati anig 1.5 million views. Kini nga bangka tong itagaan ni sudanon, tong ipang-itsa bitaw kung makita niyo to. Tong nangayo mi nga giitsa das dagat. Mo ni nga bangka pagkabinas. Iatong nga dagkong isda gani mata sa sambagon. Imagine mo na naka 1.5 million views ta. Turong operator mata so, biting butana ni, di ba di dalo mga yuan. Kaso lang dagko lang yung isda. Unya, mo lang sa to mapakita na ko sa inyo ha. Salamat sa nang tanaw. Thanks.